sa gugma ang pagpakasal, way gipili nga edad o panahon. Kini ang gipamatud-an niining mga senior citizens nga karon pa nakadesisyon nga magpakasal. Atong sayran sa report ni Femery Dumabok. Nag-trending kining post kalabot sa pagpakasal sa 34 na katuig nga mag-live-in partner nga sila si Henry, 62 anyos, ug Julia, 63 anyos, kataga Barangay Poblasyon sa Talisay City. Aduna na sila upat ka mga anak ug unom ka mga apo. Apan karon lang sila nakadesisyon nga magpakasal. Aron mahimong ehemplo sa ilang mga anak kinsa wa pa usab nagpakasal. Ang naandan nga Wednesday garden wedding nga i-officiate ni Mayor Samsam Gulyas nahimong mas espesyal tungod sa magtiayong Henry ug Julia. Sa unom ka parisan nga nagbinyo, sila ang labing tiguwang. Nakaagni kini sa atensyon sa mga netizen ug bisan sa mayor, maong nag-trending ang ilang mga hulagway ug video nga gipost sa social media. Ilabi na sa gipanaa di Tatay Henry ug Nanay Julia sa usag-usa. Julia, mahalan o tandaan ko ikaw hangtod sa pitik sa kong kasing-kasing. Ang hingap sa huling hilinga. Hantod o dapat ko sinabuhit. Higugmaong ko ikaw. Sa post ni Mayor Gulyas, iyang gitawag nga inspirasyon ang duha kay dili pa uwahi ang tanan kun gugma na ang basihan. I hereby pronounce you husband and wife. You may now kiss your bride. Oba ni John Sulod. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.